Gihuman sa usa ka pasundayag ang 25 ka adlaw nga pagbansay sa 600 ka kabataan nag-edad 6 hangtod 21 anyos. So instead nga ang mga bata mo adto og mga drugs or mga barkada-barkada nga which dinhi sa among city nakita namo nga naapoy murag high rate sa kaning teenage pregnancy. So gitagaan namo slag activities. Mao ni nga na nimugna ni nga smart. Unang higayon sa Cabadbaran City, ang gipahigayon nga maong training sa kabataan, theater, sayaw ug painting sa arts, taekwondo, badminton, lawn tennis ug basketball sa sports, youth choir, ensemble ug sa rondalya gilambilit ang kabataan sa musika. May lugar nga to as specifically. In fact, we bought mga worth 400,000 worth of instruments para sa rondalya, ukulele. Mga profesional nga artist ug mahiligon sa sports ang voluntaryo nga personal nagtudlo sa kabataan. Plano sa Cabadbaran nga ipadayon matag summer ang programa ug gahinan sa 1 ka milyon pesos kung mahinayon nga ibalik ang internal revenue allotment sa syudad. Rog Cultura, Patrol sa Caraga.